Mugikan karong adlaw June 15, 2026 ang funeral convoy alang kang Rene Clert Bobet Baterbonia. Gikan diya sa may Ateneo di Davao University sa may Bangkal padulong sa iyang probinsya sa Agusan del Sur. Usa giawhag sa lain-laing munisipalidad ang mga supporters sa pag-atang daplin sa National Highway ug magsulob og puti isip pagkiguyog ug paghatag og respeto sa atleta. Sumala sa anunsyo sa Talacogon LGU ang pag-abot sa lawas ni Bobet alang lamang sa pamilya ug suod nga mga paryente nga gibada-bana ang moabot alas 7 unyang gabi hangtod alas 10 sa gabi. Ang public viewing magsugod sab sa June 16 or ugmang adlaw alauna sa hapon hangtod alas 12 sa tungang gabi ug magparayon matag adlaw gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon uban ang nightly vigil. Nangandam na usab ang mga katawhan ug mga supporters gikan sa Tagum City. Diya sa may Mawab, Mongkayo ug Nabunturan sa Davao de Oro ug ingon man ang lain-lain pang mga barangay aron sa paghatag og respeto ug pakig-uban sa pamilya hangtod sa katapusang night vigil nga himuon sa Hunyo 23, 2026. Samtang gikalipay sab sa mga supporter ni Rene ang anunsyo ni Ateneo University President Father Karel San Juan SJ nga ilahang tumanon ang usa sa pangandoy ni Rene Baterbonia nga mahimong scholar ang tanan niya mga igsuon gikan sa basic education hangtod na sa kolehiyo. Atol kini sa gipahigayong misa sa Christ the King Chapel sa Ateneo de Davao University Sabado sa gabi o karon atong paminawon kasama ang nahimong anunsyo ni Father Karen San Juan. Gusto ko ring announce na bunga rin po ng aking kwentuhan kay Mama at kay Papa ngayong hapon na isa sa mga pangarap po ni Bobet ay matutupad. Yung pangarap na nagdala po sa kanya sa Maynila at iwan ang kanyang pamilya rito sa Davao. Ang pangarap niya na kanyang mga kapatid, 6 niyang kapatid. Alam naman natin, kinahal ko kanina, 7 po sila, 6 niyang kapatid ay bibigyan po ng Ateneo de Davao University po ng scholarship. Samtang gianunsyo sab sa ADU nga ipangalan kang Rene Baterbonia ang covered court sulod sa Ateneo de Davao University or Senior High School campus sa may Bangkal. Din kinitawagon nga Rene Bobet Baterbonia Covered Court or RBBCC. Isi paghandom kasama sa kanhi student atleta.